Yan eh, hatol sa nairegla o nifas. Tayo. Ito example. Yan eh, kaning mga dalaga sa kumbangan, kasi kirang si Paul. Si Padalang. Yan eh. Nur Imana. Nag-fasting siya. Nagsahur siya. Alhamdulillah, kaya wala siya regla. Pag abot o alas 10 sa buntag, giregla na siya, gidugo na siya, automatic daot ang iyang fasting. So pwede na siya makaon. Ay haya no, pwede na siya maniunto, pwede na siya maniunto. Pero kapag adlaw, sugod na itong ihap nga bayaran niya after Ramadan. Wa na to. Okay. Ikaduha ka sitwasyon, gidugo siya, gidugo. So niabot ang buntag, gidugo paghihapon siya. Hangtod nga niabot ang alas 10 sa buntag gihapon, wala na siya gidugo. Di ba namahaw siya kanina? Dili mo ito sa iyang fasting. Gidugo na siya. Pero nawala na iyang dugo alas 10 sa buntag. Obligado na sa iyang magpuasa. Di na siya pwede maniunto. Hangtod na sa iftar. Pero bayaran niya itong adlaw, kaya wala mo siya nakasugod sa buntag, sa fajar. Kuha na to. Nakuha na yung diferensya, pero nakuha na wala ka gitugo. Wala ka gitugo. Nagsahod ka, nagsalak ng fajar, fasting na ka, mashallah, hangtod niabot ang alas 10 sa buntag, gitugo ka. Automatic, break ang imong fasting. Pwede na ka maniunto. Pwede na ka manihapon, mag-snack. Pwede na ka mag-snack. Kuha niyo. Okay. Pero katong adlaw, sugod na to sa counting nga bayaran niyo after Ramadan. Hangtod nga niabot ang adlaw nga wala ka ng fasting, wala ka nakasahur, alas 8 sa buntag, alas 9 sa buntag, puro kang kaon pamahaw nimo, masyaallah. Hangtod nga niabot og alas 10, wala na kagitugo. Dry na siya, wala na kagitugo. Obligado na sa imo nga mo stop na og kaon, mo stop na og inom, mag-fasting na ka hangtod na mo salo ang adlaw. Pero bayaran gihapon to nimo tong adlaw. Kay wala man ka nakasugod sa saktong oras. Kuha na to. Makalibog dili. Dili ra makalibog. Actually daghan kay na siyang mga explanation sa mga ulama. Ako lang isummarize sa inyo para masabtan. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ulang, kapungawan sa regla. Sa nifas. Sa nifas tanong. Sa nifas, ang mga ulama, nag-ingon sila nga ang pinakataas nga dugo sa nifas, 40 days. Pag mulapas ng 40 days, gidugo ra gihapon ka, usa lang sa duha ang pasabot ana. Either dugo na to nimo, regla na to siya. Kung nitunong sa imuhang schedule kaniadto na wala pa ka napuros. Or istihada, meaning daot nga dugo. Usa yung nila. Kung pananglitan, nilapas na 40 days, nagyapon kay dugo. 41 o 42. Unya, nakita nimo nga kanang adlaw, mauna siya ang adlaw na kapag wala pa ka napuros, gitugo ka. So dugo na to siya nimo, regla na to siya. So padayon ka nga dili mag-fasting, pero bayaran to nimo tanan pagkaman sa Ramadan. Pero kung sa dihang nilantaw ka sa imuhang adlaw, pagkaman sa 40 days, dili man ni mao ang adlaw nga tugon ko sa wala ako napuros. Ang hukom ana istihada, daot nga dugo. Obligado sa imuha magpuasa bisan pag naitugo nga mogawas sa imuha. Ug magsalam ka bisan pag naitugo nga mogawas sa imuha. Kay daot na siya nga dugo. Kuha na to. Pananglitan. Sa 10 days pa lang, nawala na ang imong dugo. Limpyo na ka. 10 days pa lang. Di ba na-isa yung anak? 10 days pa lang, limpyo na siya. Wala na yung dugo nga mong gawa sa iya pagkaman niyang mga anak. 10 days pa lang. Obligado na siya ang magpuasa.
What if kung nagpuasa na siya 5 kaadlaw pagkauman sa 10 days? Dayon, pagkauma, nibalik ang iyang dugo. Nya, katong ang dugo, kay nasa sulod pa siya sa 40 days. Nifast na siya. Nifast. Stop kasi mong pagfasting. Pero katong mga adlaw, ang napastingan mo mga 5 days, kando siya, nakakuha na to siya, nakasulat na to siya, counted na to siya, nga nakafasting ka sa Ramadan. Pero obligado nga stop ka, kay nibalik ang imuhang dugo sa sulod pa sa 40 days. Di ba na sitwasyon nga inana, nagidugo ka, pagpanganak, after 10 days, nawala. So, fasting ka, sala, ligo ka, magwan ka, magdusol ka. 5 days, nakafasting ka. Pag-abot sa pang-ika-6 day, di balik ang dugo ni mo. Nakamakasunod sa 40 days, obligado na stop ka sa pag-fasting, stop ka pa sa pagsala, kaya ni-fast na siya. Magbayran niyo na siya pagkawang sa Ramadan, pero katong 5 nga na puwasahan mo, counting na to siya. Nakuha na to. Walhamdulillahi Rabbil Alamin. Inshallah.